Pre. Tanawa, sige bo, pre. Mura ba ganyan akong problema, pre? Oo, pre. Lagi na siya problema, pre. Kinag-share sa ko gahapon, pre. Ha? Ano sa problema niya, pre? Ang problema sa siyang uyab, pre. Kaya maligo mo doon sa silang dagat karon. Yawa ni uban niya uyab. Nga namang wala ko niyo ban? Lang ni uban, pre. Kadili lang gihapon maligo. Kaya mahadlok na mabasa yung kilay. Dako, mahal ba itong konting mo? Mahal ba ito ang kilay siyang uyab? 1.5 doon ka kilay-kilay niya. Mahal siguro mabasa. Nah, kabuang di alang uyab di kibo, pre. Oo, pre. Tapos, pre. Naapag yun akong problema si Kibo, pre. Ha? Sa buliman niya? Problema siya, pre. Kay buntis ko na yung uyab niya. Ang mabulima man siya, buntis siya uyab, tapos mabulima siya. Problema siya, pre. Kay tungod, naglibog siya kung saan ipangan siyang anak. Ha? Mabulima siya. Pangalan na siya anak, yung buwan niya kabublibahan? Oo, pre. Kay gusto mo good niya na pangan siyang anak. Para, pre. Related daw sa pangan sa mga tubig. Ha? Kung related sa tubig, pre, ato tagaan siguro katagkag mga related sa tubig, pre. Kani, pre, no? Kung sabay ma-suggest mo, pre. Pwede siguro mineral water. Pwede mo ice water. Kabati ba yun na, pre? Okay na siguro, pre. Water district, Water district. Pacific Ocean. Pwede kayo. Maria Pestinapos. Bang kabati pa din. O siguro, pre, nature spring. Agad po gabuhata ka na, pre. Pwede po siguro, pre, ka ng water jug. Pwede water jug. Water fruit. Wala na. Basta na water, okay na, pre. Masa kayo mas hindot, pre, no? Para di siya mablima, pre. Pwede po siguro sa holy water na lang, pre. Kung bapo kay be holy water. Para malismon yun yung guan. Yung anak. Pwede po, pre, ice water na lang siguro. Gapo bang ice water? Hindi, ice candy na lang galit. Eh, para mas tamis tamis dyan. Eh, di rin na po nag-ice juice, pre. Kabunana man lang, pre. Yung sarap magka, pre. Pati man, pre. Kuha na lang siguro, pre. Ay, cook na lang, pre. Ang cook naman na na ikuha. Naman po na tubig ang cook. Pepsi or kuhan. Ang puti, dito. Kana kumbra. Kumbra na akong kumbra. Diba, namin gamay mga tubig ang kumbra. Pwede po lang kuhan. Itong kuhan, dito rin. Kaya ko din, Sprite po, hindi na lang, pre. No, sana abot naman ka ng mga soft drinks, pre, nga. Sa tubig naman ta. Naabang yapon na yung tubig ng mga soft drinks, pre. Pero sa kayo, mas gapo gid kaya, pre. Tubig, pre, no? Napag-aaral sa tubig, pre. Ay, bukutan na lang siguro sa mga viewers, pre. Kung sa Jig One, pre, gapo na ipangaan sa yung anak, pre. Nang nadiyay tubig, nadibas tubig. Agua bendita, pre. Kana, pwede po agua bendita. Ano man? Gapo po, pre. Kung ano, dagat, pwede mo dagat. Hindi, sapa na lang. Hindi rin sapa dagat. Kana, swimming pool. Tubig naman yung tubig.